Good afternoon guys. Oh. Okay na ni. Kami mong gamit gad, dinanong kami iton, kaya lang. Maniod to nyo guys. Ay, ikutom na ko. Natay baki. Diba? Aloy kayo, di na naon. Hindi, okay na ni. Kalamihan ni sus, maglaway sila ni. Pero palit ng Sa susawan. Umay. Umay lang. Maniod to nyo, mga kuan, mga idol, dira. Atong kauban si kuan ha. Si Gani. Eh, may nakakuan sa mamay. Matay ko mo dia. Baki nga giprito guys. Wala adobo dito. Na request. Ito? Request niyo tandoy. Lamig guys. Akan bulit sana sila baki. Bawa dito. Uy, ano? Kamu bukog guys. Kamu bukog? Wala rin bukog sa inyong sawa guys. Bukog dia, di na matangtang. Wala. Ilang kilo ito sa inyo nito? 200. 200? Ilang kilo na? Na. Maon. Mutubag ko na kami mo. Nah. Kalami. Pas na ikaw tuyo, na kanon, cowboys guys, magkaya boys. Hindi na ganun ko tayo na, muli atong taga Saob, taga wag nga mamay. Thank you so much guys, daghang salamat sa among paglantaw sa among video ha. Thank you so much. Daghang salamat.